Totoo na to ng itlog. Gamit ang kainit sa adlaw. Luto yun. Uy ma, asa ka man ito ma? Ay, mato ko sa purok, President. Kay ang form, wa man niya gipanghatag. Na, kana ma, maayo gina ma. Tuwa gina rito. Basigi pantaguan na niya ba? Niya, di ka matagaan. Sayang po kayo ni smell. Sige ma, kayo bahala din sa balay ma. O sige, bantayin niyo balay ha, kay basig kawaton. Dahil itlog dito, luto asa. Kay para pagbalik na ko, mukaon na lang ko. Na, grabe. Bantog rin nagpaluto gud sudan itlog kay puro sa manikanon gibilin diri ah. Na, paniud to na, niya ko pa pamahaw. Tama, pagabot mama, luto na ganing itlogan eh. Malag nakakuha sa form bay, Bombay. Ngayon lang ba? Bismil. Sayang po kayo. Tuwa na ko na. Na, duda gid ko ani ba? Na, wabi lighter, way pusporo. Wala po ibaga na bilin. Saon lang na ako ni Ron. Tay na, nadulungot sa mama Ron na rin ba? Gusto man si Kuya Diesel bay. Problema naman kayo. No, tarape na itong doolon. Na, nanapon yung mga bataan na niyo. Nangulit na rin ba kay gutom? Noon sa kayo? Dura ko ba? Nagluto kang itlog. Ubus ano? Magari na, magluto og itlog kay para namoy makaon. Problema, way lighter og pusporo. Saan ko ni Ron? Ron. Hoy lighter, walay posporo. Na, nagpabuang-buang na ba ni mga bataan na ni ba? Uy, nangon sa man mo. Ya! Totoo na to na ya. Nga walay gamit ka karayo. Nagkano sa Facebook ya. Legit na ya. Mukhang na Ron, resulta na yung pagkabuang ba? Hindi mo tanaw ng internet ninyo, sige Facebook. Unsa niya tutukan ninyo? Tutukan niyo sa mata? Para maluto ng itlog? Dili ya. Totoo na to ng itlog. Gamit ang kainit sa adlaw. Puto lang tani diri ah. Sharo, 30 minutos ko nagpaabot. Inabe? Ang butag legit ka ni bay? Uy. Tugid bay. Init pa. Asa mo to si Diesel? Ako man to gipalutong itlog. Murag na siguro diri sa luyo ay. Init pa, sige, init. Gaya ay. Sir, nagusto man ka diha. Giuso mo niya pagluto ng itlog. Giusik-usik ano man na nimo. Ma? Kamu gipusporog lighter ganiya ma? Kamu yung mga bataan mo ba? Layas ha, layas. Di ko gusto makakita sa imo harong adlaw. Giusik-usik ala nimo ng itlog.